Okay, so maayong adlaw sa tanan no, ang among awiton karon isip pasundayag gitaytulan ni siya og ang palad sa tao. Unya so amo ning ipinungod sa ato ang mga suking tigtanaw, mga followers, mga subscribers. Salamat sa padayong pagsuporta sa Kadungaw Rondalia. So hapit na ang amo ang mga subscribers hapit na tababot og 1,000 so makapalit ka tani og tuba. Okay, so mahilaot ko kamalingaw ko mo. Sige. Ya, wayo, pag